Tanan, pasensya na kayo nga nakanasaad ko sa inyo din Gikan ko og tagom kay nagpinirmahay mi sa Sabadista for the incoming public formal debate this coming May 4 nga mahitabo dito sa Digos sa city. So bali ang mahitabo, so daghan sila versus kitara. Ang muatbang sila is usa ka buok. And hopefully, pinagi sa inyong pag-ampo, makalahutay ta ni anang mong argumento. And at the same time, ang mahitabo is atong mapalapnag, atong mapahibalo, kung saan nga to ang gibarugan, isip mo ilagda nga o pamaagi nga kundiin ato ang mapahamtang or ma-inform nato ang mga igsuon nato mga Katoliko concerning sa gitawag og kamatuoran. Ganina, before ko mag-touch kay ate, ganina nakadungog ko adtong argumento sa ato ang higala nga dili Kristiyano usa ka Muslim nga igo na ang maayong buhat para tawag ini nga maluwas ta, which is partly correct but partly wrong. Ngano man kay dili pwede nga ang buhat lang sa tao ang saligan aron ta maluwas. Ngano man St. John chapter 15 verse 5 ingon pa ni San Juan, "Without me you are nothing." Kung wala ko, wala mo'y mahimo. So, buti pasabot, bisan pag-unsa ta kamaayo mo buhat aning kalibutana, kung wala ta nahiusa kang Ginoong Jesucristo, katong gingon ni ate kaganina, na usa ta diha sa iyang simbahan, pinaagi sa gitawag og bautismo, wa gyapon pulos ang ato ang pagpaningkamot sa hinungdan nga dili kita ang manluluwas. Ang kaluwasan nga gihimo ni Kristo dito sa krus mao ang paghiuli sa relasyon tali sa tao ug sa Dios. Diin ang ato ang guilt after nakasala. Si Adan ug si Eva natangtang kini pinaagi sa grasya sa iyang kamatayon. Pero remember, every person, every tao nga nakakumit og sala, kung mapasaylo siya, yes, nauli ang iyang relasyon, pero na ay damyos nga iyang mahimo kay every sin nga himuon sa tao na anay katugbang nga damage nga bayaran sa tao. Di na si Kristo ang mubayad ana. Kay human na naman sa dibayad, katong ato ang guilt, iyang gipahiuli pinaagi sa gras kamatayon. So mao nang kinahanglan ang maayong buhat isip pagtubag nato sa kaluwasan, ngano man kay kanang ato ang maayong buhat mao na ang mag-preserve sa grasya nga ato ang nadawat. Murabag panalitan ba kanang gina-example na ko always. Nakakawat ko o nakabuak ko usa ka botelya nga soft drinks. Pagkabuak sa usa ka botelya nga soft drinks, nangayo dayon kog pasaylos tag iya. Niingon ko, "Madam, pasaylo ako kay nabuak nako ang imong usa ka botelya nga soft drinks." Manuloy-on man ang tag iya, niingon ang tag iya, "Walay problema dong. Gipasaylo ta ka. Apan bayari ang imong nabuak." Muna akong giingon nga every sin na ana siya damage. Pero katong actual, personal, kay katong original, wa mo ti damage to. Ang mabot-pasabot na ko, walay tawag anang personal damage na bayaran niya. Nya matangtang to pinaagi sa kamatayon ni Kristo through the sacraments. Mga sakramento. Matangtang to siya. Buti pasabot kadtong butang nga wa gihimo sa bata apan gihimo sa unang ginikanan adul og si Eva, si Kristo ang nagbayad adto. So gipahiuli niya. Pero sabihan mo dako ta nakahimo ta og sala nga anaman tay tawag ining personal nga gibuhat. So every sala nga mahimo natanggal atong grasya. Mahiuli na kon makadawat ta sa grasya pagbalik pinaagi sa mga sakramento. Pero naapay usa kadtong damage. Kinahanglan bayaran pa na nga damyos. In what way? Diris kalibutan na ay spiritual and corporal works of mercy nga himuon in terms of pagbayad sa damage. Unsa man ang corporal works of mercy kanang mutabang ta, magpakaon ta sa mga gigutom, magpainom ta sa mga giuhaw, o mo nang corporal works of mercy. Naa po tay spiritual works of mercy kini ato ang gihimo karon. Spiritual works of mercy kini. Pero mugana lamang kini kung kita nga naghimo ni ini naa sa estado sa grasya. Buot ipasabot na uli ang atong relasyon sa Dios, ni buhat pag-aksyon, pag-cooperate nato sa kaluwasan isip pagtanggal sa mga damyo sa atong mga sala. Ni anang panahon na mamatay ta, moadto ta og tawag ining langit.
Pero kung wala to mabayri ang ato ang damages dinhi sa kalibutan, mga matay ta, nya napasalo na to daan sa Dios atong mga sala, unya naapatay damage, maunang doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga naay luna nga gitawag og purgatorio. Didto na dauban ang mga damyos nga atong nahimo resulta sa ato ang gitawag og sala. Tama. So karon, ang mahitabo mga sir, mga ma'am, wala man na sa gawa sa Iglesia Katolika. Wala man na sa Baptist, wala man na sa born again, wala man na sa Seventh-day Adventist. Nga naman kay sa ilaha, nagsalig lang sila sa grasya anang patuo-tuo. Nganong patuo-tuo man, tungod kay patuuhon lang kang Kristo, luwas na ka. Patumanon na kang sugo, luwas na ka. Ang pagtuman sa sugo, given na sa moral law. Pero mahitabo lang na siya na mamahimong applicable itong kaluwasan kung ikaw ang nagtuman ni ana naa sa estado sa grasya. So, mo na hinungdan nga, importante ang simbahan, importante ang mga sakramento. Kaya kung gawas ka ng simbahan na ingon pa ni Kristo, without me, you are nothing. Kung wala, kuwa mo'y mahimo. So, kung di ka magpasakop ang simbahan na, therefore, you are outside the body of Christ. Kung gawas ka sa lawas na yun ng Kristo, kaysa man mo manuluwas. Kaya ang prinsipyo sa balaang kasulatan kung kinsa gani ang founder, maupod sa ang Savior. Ephesians chapter 5 verse 23, ingon pa ni San Pablo, kay si Kristo ang ulo sa iglesia mo iyang lawas, o si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Pero di makasabot. Kanang atong mga amigo karon nga mga dili Katoliko, pangutan-ado na inyo ang mga pastor ug kinsa ilang founder. Mingon sila nga si Kristo man ang founder, i-verify sa history. Kay ang history dili mamakak. Ngayon sa man, nga kanang mga pundok gawas sa Iglesia Katolika Apostolika Romana naanay mga nagkadaiyang pundador. Kung naanay nagkadaiyang pundador, so therefore, kanang ilang mga pundador, kanang ilang mga magtutukod, mauna ang ilang Savior. Mo nang niingon ang balaang kasulatan, kining mao mga tawhana na miya, bisan pa gibiyaan nila ang matuod nga dalan. Nganong matuod bang dalan lang ilang gibiyaan kay ang Kristo ilang gibiyaan. Instead, ilang hampon si Kristo, ilan na hinuong gisalikway ang Ginoong Hesukristo. Mo na importante nato sa ato ang pagtuo na atas sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kaya ang iglesyang gitukod ni Kristo, outside of that, why grasya? Kung why grasya, wa gyud tay kaluwasan. Okay? So hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.